Nga nagbaton sa tinuohan sa bisan unsang sekta ninyo, makigsinabtanay lang kamo sa tanan nga mga pangulo, tanan nga mga Filipino, bisan ug unsa inyong sekta, magsinabtanay lang kita, dili kita magdudebate, aron sa atong pagsinabtanay mag-usap kita sa usa lamang kapagtuo sa Dios, dili kay daghang Dios ang inyong tuohan. Lain ang usa ka pundok, laing Dios pod sa usa ka pundok. Dili kana mao. Usa lamang ang Dios nga atong pagausahan dinhi sa kalibutan. Kung kita ng tanang Filipino mag-usap sa pagtuo sa Dios, bisag unsa inyong tinuohan, usa lamang ang atong common nga tuohan, kanang Dios lamang. Ihatag sa Ginoo kanato ang bahandi sa Pilipinas. Sa pagkakaron, ang bahandi sa Pilipinas gipugngan ni anang Committee of 300. Ang pangulo ni ana taga England, si Queen Elizabeth II. Queen Elizabeth kani Alexandra Elizabeth Windsor II. Mao kana ang pangulo sa Committee of 300 nga nagapugong sa salapi sa Pilipinas. Ilang dili nila ihatag ang salapi sa Pilipinas, dili niya ihatag ang bulawan sa Pilipinas. Sa pagkakaroon, mga igsoon, gihugno ang mga nasod. Unang nahugno ang Amerika. Nahugno karon ang Greece. Hugno na karon ang China. Yan ang hinganlan og financial collapse. Karon ang ipaabot nako ang mahugno na unya kanang Great Britain. Kung dunay ilang financial collapse sa Great Britain, mo na kana dayon ang panahon nga magsunod-sunod na ang tanan nga mga nasod mahugno ang ilang ekonomiya. Dunay ilang financial collapse sa tanan. Ngano man, mga igsoon, unsa may tuyo sa Ginoo nga mahugno man ang mga nasod gawas sa Pilipinas? No, gawas lang sa Pilipinas, ang tanang nasod sa kalibutan mahugno ang ilang ekonomiya. Mahugno. Dili na na mobangon hangtod ang mga Filipino makabaton na sa bahandi nga iya sa Dios. Kay mao naman dayon kani ang gitawag nga mangluluwas. Kay niaman sa Pilipinas ang mangluluwas, unsa may luwason sa mangluluwas kung ang tanan luwas na? Wa na'y mangluluwas kay luwas naman ang tanan. Mao nga gituyo sa Dios paghugno ang tanang mga nasod. Kay pag-abot sa panahon nga mahiuli na ang katigayunan ang bahandi sa Pilipinas, mo na kani dayon ang muluwas sa kalibutan. Muluwas ang Pilipinas. Unsaon ba pagluwas sa Pilipino sa tanang mga nasod? Moabot ang panahon nga ang salapi sa bangko sa nagkalain-laing nasod, makakuha sila og katunga sa gidaghanon nga gisulod sa ilang bangko, katunga lamang. Tungod kay ang katunga ni anang salapia ibilin man sa bangko nga time deposit na pud kana sulod sa 30 ka tuig. Mao kana ang balaod sa Pilipinas nga wala pa na karon ma-implementar kay corrupt pa man ang mga presidente. Moabot ang panahon nga kanang balaod sa gi Ang gisulat ni Marcos nga katunga lamang sa salapi nga naa sa ilang bangko karon bisag asang bangkuha sa tibuok nga kalibutan. Katunga lamang ang kuhaon ni ana tungod kay ibilin man ang katunga nga mahimo kana time deposit gihapon nga ang tag-iya na Filipino gihapon ang tag-iya. Kita ra sa Pilipinas ang tag-iya ng salapia. Pagkatapos sa 30 ka tuig, ato na pong ihatag kanila ang katunga sa kantidad nga nabilin sulod sa 30 ka tuig. Makuha na po nila ang katunga kay aron muuswag ang ilang nasod. Walay ilis-ilis. Dili ka na bayran. Dili nila na bayran. Kay kauswagan man na sa tanang nasod sa tibuok nga kalibutan. Pilipinas si ana ang magauswag, makapauswag sa tanang nasod. Aron mahimo nga ang Pilipinas mangluluwas. Mangluluwas sa tanang kalisod. Mo'y hinungdan nga gihugno ang tanang nasod kay kung dato ang mga nasod, dato pod ang Pilipinas. Kinsa may luwason sa Pilipinas nga dato mang tanan? Mo'y hinungdan ini wa lang masabot sa mga tao. Munang tug-anan mo na ko sa tuyo. Yani, ang tanang tuyo, nahibaluan ako ang tanan. Nahibaluan ako. Muna'y ang tuyo sa Ginoo nga hugnoon niya ang tanang nasod. Unang nahugno gid karon Amerika. Unya nisunod dayon ang Greece. Karon ang ikatulong nahugno, China. Ang ikaupat unya nga mahugno kay mahugno man gid kana kanang Great Britain, kanang gihinungdan og United Kingdom, mahugno ang ilang ekonomiya. Wala na sila'y kwarta dito, mapobre sila sa unang mga adlaw. Kay aron ang Pilipinas nga hilabiang pagkadato nga gamayng nasod mo'y magaluwas kanila. Mahibalo sila nga naay mangluluwas sa Pilipinas kay Diyos man ang tag-iya sa atong salapi. Nganong Diyos man? Kaning atong bulawan sa niadtong panahon, sa didto pa ni Solomon, matag bulan, no? Matag bulan o tuig, adunay 666 ka tonelada nga bulawan nga madawat ni Solomon. Hilabihang daghana sa bulawan. Pag-abot sa tuig 606 BC, nga ang hari dito si Sidikias na. Kay wala naman si Solomon sa 606 BC. Gipalibutan ni Nabucodonosor ang Jerusalem. Kay nisukol si Sidikias kaniya. Siya, si Nabucodonosor ang nagbutang ni Sidikias dito. Apan, nisukol si Sidikias sa ika-9 niya katuig sa iyang paghari. Mao nga gibihag ni Nabucodonosor ang mga Hudiyo ug gidala ang tanang bulawan dito sa Babylonia. Iyang gidugmo kana og nahimong ni kalat sa tibuok nga kalibutan. Dinhi sa Asia, nikalat ang mga bulawan ni Solomon. Dito sa Europa, nikalat ang mga bulawan ni Solomon. Pag-abot sa gubat, sa ikaduhang gubat sa kalibutan, ang Germany maoy nagatigom sa tanang bulawan sa tanang bangko sa Europe. Ang Hapon dinhi sa Asia maoy nagatigom sa tanang bulawan nga gikan sa panudalan ni Solomon sa niadtong panahon. Mao nga Wala. Nahimo katong bulawana nga nausa dito sa Alemanya. Sa hapit na mo surrender si Hitler, nitawag siya dito sa Hapon nga ipakuha ang bulawan dito sa Alemanya kay ipalubong dito sa Hapon. Ato sa Hapon nila ilubong ang bulawan. Mao nga si Yamashita, kay dinhi man sa Asia, siya ang nagakuha sa bulawan dito sa Alemanya nga ang tipak adtong mga bulawana, bulawan ni Solomon. Gikuha ni Yamashita o gimelt nila sa Sumatra. Mao nga ang bulawan karon dunay marka nga Sumatra. Karon kay ilubong man sa Hapon, gikarga ni Yamashita dinhi sa submarino nga dad-on unta sa Japan. Apan tungod kay gibombahan man ang Hapon niadtong duha ka atomika nga nakaguba sa Nagasaki ug Hiroshima, mao nga mo surrender ang Hapon. Dili na malubong nila ang bulawan dito kay mo surrender man ang Hapon, mao nga gilubong ni Yamashita dinhi sa Pilipinas. Mao nang Yamashita Treasure. Kay si Yamashita man ang naglubong niana sa Pilipinas. Nga karon atong pagakutkuton. Tungod kay si Marcos, amigo man og si Yamashita, gitagaan si Marcos sa plano nga makutkot ang mga bulawan. Maong nakutkot ni Marcos ang mga bulawan sumala pa sa plano ni Yamashita. Nakuha niya ang mga, o dili tanan. Kung nakuha ni Marcos, 25% lamang ang nakuha ni Marcos na. Napay 75% nga nalubong pa sa Pilipinas. Daghan pa kitag bulawan. Daghan. Tungod na, mao nakapadato sa Pilipinas nga ang tanang nasod sa kalibutan nihulam sa bulawan sa Pilipinas. Mao nga bisan kani ang Argentina, ang Peru, ang Australia, ang Yugoslavia nakahulam sa bulawan, bisan pa ang Japan, bisan pa ang Amerika nakahulam sa bulawan sa Pilipinas kay dili man sila maka-imprinta og kwarta kung walay bulawan sa bangko nga ilang bugti kana sa ilang kwarta nga iimprintahon. Mao nga natapos kana niadtong 2005. Sa ato pa, bawion na sa Pilipinas ang nahulaman ng mga bulawan. Kay dili man na nila makuhaan bisag tunga sa kilo. Kay naa may dokumento ni Marcos. Mapriso man na sila. Maembargo man ang ilang nasod kung kawato nila ang bulawan kay duna may dokumento. Mao nga naa ra gyud kana sa bangko karon sa ila. Bangko nila, wala nila iuli sa Pilipinas. Bisan og natapos na ang termino ni atong 2005. Mao nga dili gusto sila nga mamature kana sa 2005. Yadtong Hunyo 2, 1992, nag-meeting sila dito sa Geneva sa Switzerland. Ang tanan nga presidente sa tibuok nga kalibutan, tanang presidente sa tanang nasod sa tibuok nga kalibutan, nag-meeting sila dito. Unya dunay ilang isulat nga agreement, no? Agreement of refusal to give and to be matured funds of the Filipino people. Sa ato pa dili sila, no? Klaro kaayo nga dili sila mo tag-iya. Filipino mo tag-iya. Kadtong bulawan sa Dios nga didto sa panahon ni Solomon, mao kadto ang mga bulawan. Mao kadto ang bahandi sa Dios kay kanigong bahandi sa Dios gikan pa ni Adan. Hangtod ni Abraham, hangtod ni David, hangtod ni Solomon, hangtod karon. Iya kana sa Dios ang tag-iya ana si Dr. Jose Rizal. Munang atong pangitaon si Dr. Jose Rizal kay mosulod man kana sa tao. Buhi man na siya kay mosulod man sa tao nga buhi. Niadtong panahon ni sulod si Dr. Jose Rizal dito ni Alexander nga walay apelyido nga kontraktor sa Hawaii. Hilabyang pagkadato. Multi-billionaire nga tao kay dako sa ginansya sa pagbuhat sa karsada o tulay dito sa Hawaii, bisan pa sa Amerika. Nahimong dato siya dito. Tungod kay plano man kini sa Dios. Si Mungkado nga Filipino, kay si Rizal man to, Filipino man si Rizal, nga nisulod natong tawhana, gipadto si Mungkado dito. Ang Diyos nagbuot nga adto siya mahipuntan anang dato kay nga tao nga gisudlan ni Dr. Rizal. Mao nga pagpangamatay atong mga magtiayon nga walay anak, si Mungkado ang nahimong beneficiary sa multi-billion dollar. 300 dodecallion dollar katong kwartaha. Dodecallion, 12 man ang dodecallion, kay kanang 10, decallion, kanang 10. Kanang 11, enadecallion, ug ang 12, dodecallion. 300 pa gyud anang dodecallion ang gidaghanon atong kwartaha nga withdraw ni Mungkado. Nahimo katong frozen. Tungod kay si Dr. Jose Rizal man ang tag-iya atong kwartaha, nisulod man si Dr. Jose Rizal dito ni Ecleo Senior sa Surigao, mo'y giadto ni Presidente Marcos. Gidala dito sa Amerika uban ni Ruben Bunyao de la Cruz nga anak ni Dominador Bobby de la Cruz nga bata-bata ni Mungkado. Mo nang sa ato pa si Rizal og si Mungkado mo'y niadto sa Amerika nga gidala ni Marcos. Nakuha ni Marcos kanang kwartaha. Tibuok gyud anang 300 dodecalliones nakuha ni Marcos. Unang naana sa 3, 33 ka bangko og 26 at 33 ka countries og 57 ka bangko. Nana na ibutang niya. Ato nang paon kay ato man ang kwarta. Kita may tag-iya ana, Filipino may tag-iya. Mao nga ato nang kwaon. May mo na to nag-withdraw. Pero magpaabot kitag panahon.